Ako sa ning atong suyag kontak ang mayor sa Bayan Sugbo sa makontak na to parte aning Binaliw Landfill. Ang nag-operate na owned by Enrique Razon ha. Ang prime waste problem. Nga ni patay 36 ka mga kinabuhi ni atong niaging Enero 8. Anin tuiga ni datog nila kay sige itong uwan, datogan sa basura nga matay in taon. So atong suyag kay morgiblain ang nagbayan Sugbo ani ang konseyo ni kisi-kisi gapon ingaw nga wa mi kabaw ang pwede na maglabay dito. Ang pahit ani si Jimbo Burgonya. Uyay, imbis na kapaldo. Pag-ambo, Jimbo nga mo kisi-kisi ang konseyo sa Dakbayan Sugbo. Kay, og dili gani, og kisi-kisi gani ipa. Kuha na niya, tuloy ang ligayan, tuloy ang pangwarta. Diyan si Jimbo, no? Pero buyag, baga-baga, ginignaw nito at tawa na bugadong tari. Mag-aag na. Mag-angkon pa ditong little governor kuno siya sa 3rd district. Anyway, alas 8:02, balikan tayo niya ka, Jimbo. Kagahapon, kanib itong kabalaka sa mga carbon market vendors. Matay ako. Ako gitong gitarong pangutanan ni si Maria Pino. Kay usam ni siya sa maganda kong leader. Kay kanina si Cuba, Cebu City United Vendors Association. Dili cooperative na association lang. Tanang mga sidewalk vendors, ilahan ang mga sakop. Halos tanan. O niya, pil sila, katong karbonhanon, lang Ann Ariosa. Igsuon naman din ang dakaroon. Kaya na-staffon ni siyang Tomas ron si Ann Ariosa. Kanya silang chairman, Erwin Gukong. Sa siging kabalakang no to privatization, save carbon movement, dili man di ay tinuon ng ma-privatize. Kaya wa man di ay nas joint venture agreement. Ang giingon diya sa kasabutan, una, ato sa ako lang nasabtan niya, ang propriedad or yuta sa Dakbayan Sugbo, gipanangiyas Dakbayan Sugbo, tukuran og mga nindot nga building sa Migawide. Samtang ilang tukuran og mga building ang maong lugar, kanabang paninduton, kaya naman ay mga building karon. Paninduton na pagpabilin ka pong public market. Kaya sa akong pagsabot sa giingon ni Maria Pino, dili, wa man maingon nga, ma-privatize na. Kanang sila kuno'y mangobra, magkapabor ang Dakbayan Sugbo kay minus-minus ang sweldoan kay ang mga kwatsinanggo dihang mga kobrador sa City Hall nga sakop sa market authorities, masigda nga pwede mo remit. Kung makasave ang Dakbayan Sugbo na noon, wa man dahil na inyo nga, iba-privatize ni, wa man yun. Bisan pa sa kaniadtong siging supak, wa ko kadungog, ana. Kasi may rama kaniadto, ano na interview pahin, ana. Katong pa sa magsigit-singgit, anang yawa pahawa. Si Raymond, nga mo yung napuling mayor, from the time of aning mayor Edgar Labilla, na pirmahan na, wapo di ay gihapon mahisguti nga na ay privatization nga kaming. Instead, paninduton lang ang building, aron presentable po, para sa namong mga konsumidor o kanana ang mga vendors, mas pabor kay ang tanan, yung mga anak, nagkinanglan po taglimpyo. Mas nindot na, dili man po sila supak sa redevelopment, ang mga carbon vendors. Wagin sila supak. Ang ila lang kada privatization, pero wa man dito mabutang lagi di ay. Binakog na butang ng imong kalaki niya, Nora. Astang grabe, kana bitang giingon na tong imposible, tuas buwan ang imong pangandoy, astang bihalisura sa nana. Pero doon ako'y nadunggan din ha, naman di ay mga vendors mo dihang uyon ra gyud nga labi na nanindag buwak. Kaya di ko na mabuling na ilang buwak kung nindot na karon na aman sa unito. Kanang second floor, unya patas na. Ang bati lang yun tan-aon, kanang giingong balik-balik yun nga privatization, wa man dito. Ibig ganun si Chairman Erwin Gukong, ingon siya nga, wa di may supak anang redevelopment yun. Nindot na, basta di lang ma-privatize. Pero wa man dito mabutang. Kanang iyong maway mangobra. Dili, ang pagpangobra sa Migawide, that is not tantamount to privatization. Sa akong pagsabot lang, Matay si Maria Pino, magsige. Kasi maputo lang, ladlad di mo dihagwire ka na gabi. Nyo na, man siya mo to, man siya mo, confirm ani nga naabot sige pang ladlad dihang wire, nga pabanga na iya suga og tag 30 pesos, o niya, ningo nga, wire tap na lang sa Veco. Si Engineer Rosero naman na ni City Hall. Katong CEO diya sa kuwan, sa Veco, tanawa ko nun, kitsa na ni Tape, matay na pabayra nila, niya, kanara ba, pilpirage na. Klaro lang, utana na ko ha, basig pilpirage na
O niya inyo pabayaran og tag 30 pesos matagabi ang mga tagbumili og nakay 600 ka mga suga. Pila man na, 18 mil imong gabi. Nakuha po na namin ang pina. Kaya? Hindi rin nakuha po ba na ato lang klarohon daan. Dili yun, ang kanang pagpangubra, panalitag sila na yung mangubra, dili yun na mo ipasabot, nga, privatize na. Kaya ang gobyerno man ay gapon, bisag si Erwin bitaw atong interview na rin, isa ang mumando gihapon sa increase sa mga bayranan diha, ang market code gihapon, ipaagi gihapon og ordinansa. Doon na mga dahil gihapon ako po na naamon dahil pending nga, approve nga ordinansa diha, nang increase og bayranon diha sa mga vendors sa carbon. Huwag man din na gani mapatuman. Sa to, pabisag kinsa pa din ha, makalingko din na, dili gina mahitabong ma-privatize, dili mo patuman ang mga city officials, dili gina mahitabong mumahal po na ang inyong bayronon. Kami din ng mga konsumidor, maapektahan sa mi. Ang pangutanang Maripino, lihay na ba kayo? Pirting lihaya sa akong mga pangutana, nadugay na trap naman to siya, napuntag yung suga, kaya kung pangutana, suga man to, na naabot sa atong mga lantay, napaabot sa atong mga tent, suga kung pati siya, kana mo kong lantay, nausap, suga itong pangutana, tubagon tag lantay, nausap sa madama. Imposible na, madam, ang kanang inyong giingon, ugwa man gani anang kasabutan ninyo, nga pinirmahan, dinotaryuhan, ayaw in town og ipahamak po ang mga kauban ninyong vendors. Di ba di tanan gani diha pabor nga mo alsa batok anang Cebu City Government. Wa ka ulaba City Government, mas tumas dia. Otro man sanang sus Ginoo. As tumas dia, sige pa hero-hero. Kanas tumas, di sa gusto malimpyo ang carbon, kay ganahan naman sa mga hugawan. Astang grabiha, o niya magsigig, sigit-sagit. Wrong, gino eh. Ako, wag yung ko kasabot po na. In fairness nila, bigo mo na ito ni Chairman, matay. Sayop ang akong mga tubag. Kung tinuod to, nakita ninyo, naag yun, sa wala man. Wa man di ay, usang taon mo. Ay, sige na mo ko. Kaya si Tomas na ba, kundi matod pa niya, kanang inyohang isaligan diyang Tomas Usmeña, kundi ko matuman ang ruta. Sa Baha Rapid Transit, ngagikas Bulacau nga to sa Lamban, mo resign sa, may rapod, mo resign na. Resign na diya mas kay, marawa magiging gamit po. Ultimong, pag matod pa, mga konsyal nito, amigo ha? Ultimo pagdukdok sa gabil, di ba nagkakakibaw ano saan naangay dukdukon. Yawa! Pahawa! May krama sa una. Sige lang singgit og yawa pahawa, pero in fairness, kamaos may krama. Ikaw niya, binataka na sa kagtabi. Nagbadlongo na ka. Mga inak point of order ang kauban mo sa konseyo, kasi sige kagtabi, wanaan sa imuhang, kaya nag-preside, sus, inang kakadili ka, pwede makig-argue. Wanaan ka niya as presiding officer. Naog dire. Sa mo ko, clerk, hindi ko pwede mo tingog. Tumas mo na ako sa... Mas, kanang mga kuhan diha. Tanawa ninyo tarong. O gusto taglimpyo, wa magyukahan na diha. Kanang review committee. Kanang yung tulo ka buok sa Migaway. Pwede na mausap. Nga, duha sa kuhan, alkansidan. Pwede na mausap. Ang kanang what if, unsa may sang kuhan. Kung ang mga sakop sa review committee mo pabor anang Migaway, mahilo magkaning mga carbon vendors. Naman sila gisandigang Tomas Usmeña. Matod pa rin, boss, Ludwig Umiga, bahin ni Enrique Razon in March 2026, Prime Infrastructure Capital agreed to acquire 100% of Sierra Coal Energy Limited, the largest independent oil and gas producer in Colombia. Sierra Coal Energy is the largest independent oil producer in Colombia. Yatira, tinuon ni daghang kayo kuno siya kanang puerto na nag-iya na international container terminal sa nagkalain na yung nasod si Kuan, Enrique Razon de Bos. Tinuod, nakasuod lang ko dito sa Kuan sa Manila, Imay City ba? Manila International Container Terminal. Sus, penting habuga ng mga container. Ang gidriver to, kami gigamit sa kanan auto. Kung simpak ko maglinog ni makitaan pa magkakunong, mapusa, magkantag ko.
Habog kayo, di, gamay kay mga daan, nagyagyanan na ng mga, kanang mga trailer na naman, pati, delikaduhan ko matay, kulbaan ning, kuha na, kulbaan ng lugar, wala kong balay dito, bahala na, bahala na, kung isugo mo ka to kung boss dito, kuha lang balita, yati ng kulbaan ning kalakihan. Ba?